Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, karon mauna ang atong ikapilarong misa de Gallo. Ikalima. Kinsa man ninyo dinhi ang naka-perfect na? Taas ang kamot. Okay, congratulations. Kinsa may first time? Musabot rang Ginoo kay nangawagtang ng inyong atop. Pero dili rason nga nangawagtang atong atop, way kuryente, way tubig, nga di ta mo ampo sa Ginoo. Karon untang panahon na mauna gyud ang atong pagsigig paduol sa Ginoo muna. Congratulations ninyo dinhi nga mianhi gyud bisan sa kangit-ngit sa agianan uban ninyo pay ligo o ay panutbras kay gikan paghahapon way tubig. Ana ha? Pero ang Ginoo malipay kayo ana. So ato na siyang himuong halad sa Ginoo kining maong mga sakripisyo. Pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, iampo nato nga maka-recover dayon sa madaling panahon ang mga taong naapektuhan niining udet nga bagyo ug niining pandemya. Magampo sabta sa atong daghan kay mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi tungod sa ilang gugma sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel ang imong pulong nga dili ikag-asoy, gidawat sa putli uyamot nga birhen, o gihimo mo siya nga puloy-anan sa Dios, puno sa kahayag sa Espiritu Santo. Itugot nga sa pagsunod namo sa panig-ingnan ni Maria, makatuman kami nga mapaubsanon sa imong mga pagbuot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinaladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Og miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David. Dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayod mohatag kanimog timaan, ug kini mao nga usa ka batan-ong dalaga, manamkon og moanak og usa ka lalaki, ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Iya sa Ginoo ang yuta ug ang kapuno niini. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan. Ug gilig-on kini ibabaw sa kasapaan. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Hinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaan nga dapit. Siya kansang mga kamot, walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa walay hinungdan. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo. Usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manunubos. Sama niini ang kaliwat
nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magbapdos ka og manganak og lalaki, og nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila, og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari, sama sa iyang katigulangan nga si David, og mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay way dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa, ni ay tao nga gisultihan sa Ginoo. Matod pa diri sa unang pagbasa, misulti pag-usab ang Ginoo kang Akas. Kanis Akas usa ni siya kahari
sa usas mga nasod sa Israel nga maoy buutan-buutan ba niya kay kuan lagi daghan silang problema, naghampo siya sa Ginoo, niya giingnan siya ni propeta Isaías, pangayo bisag unsa pa na, bisag adto pa na kinatumyan sa langit o bisag kinahilagman sa Siol. Pagkadungog anis hari, iyang gigamit ang iyang rason unsa iyang tubag, dili ako mangayo o dili ko sulayan ang Ginoo. Sakto bang iyang tubag sayo? Giingnan siyang propeta Isaías, pangayog milagro. Nya ningon si Akas, di ko mangayo, di nako sulayan ang Ginoo. Sakto iyang tubag sayo? Kusga. Sakto kayo. Pero unsay tubag ni propeta Isaías? Busa pamati ubanay ni David. Pasabot niya si Akas. Dili pa ba igo nga ang imong pagsamok sa mga tao nga imo naman usab na samukon ang Dios? Sa pasabot, ang tubag ni Akas sakto para nato, pero gisamukan ang Ginoo aning atong sakto usahay. Parera nang maingon ka ba, musimba ko ari ko lingkod sa gawas, kay di ako'y gidahang bata magsikog ubo. Sakto man na, pero basig gisamukan ang Ginoo ana. Pero diri sa atong gospel, doon na say tao nga gisultihas Ginoo, si Maria, giingnan siya, magmabdos ka og manganak kag Ginoo, manganak kag manluluwas. Nya si Maria, wa hilabtig laki, virgin pa siya, pure. Kay si Jose nga iyang pamanhonon, wa aman makahikap niya. Di man pre karon nga ang uyab pa lang gani, wa na. Sobra pas hikap, kuot na. Pero ang mga uyab sa una, way hikapay. Ang sinayuran sa una, sama ni Jose o ni Maria, sinayuran naman to sila, way dulganay. Karon, ang sinayuran, padulgon dayon. Sa una wa, muna si Maria, nakaingon, nganong magmabdos man ko, wa rabajud ko hilabtig lalaki. Unsa may gingos Ginoo? Ang Ginoo nay magbuot anak, pinaagis Espiritu Santo. Basta ang mensahe, magmabdos ka. Unsa may tubag ni Maria? Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong gisulti. Nya unsa may giingon sa anghel diri? Paglipay ang Ginoo nahimuot pag-ayo kanimo. Di masabtan ang mensahe sa anghel ngadtong Maria. Arang-arang patong kang Akas kay dali ra sabton. Pangayog milagro. Okay ra mo na kay pangayo ra man. Misupak pagyud si Akas, gisamukan ang Ginoo kang Maria lisod. So nang kay magmabdos ka, nya wa ka hilabtig laki, nya ang imo pag yung mabdoson Ginoo pagkalisura. Pero si Maria wa mo gamit sa iyang utok, ang iyang gigamit ang iyang pagtuo. Ningon siya, sulugoon man ko sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Unsa may pagtuo ni Maria? Unsa may gituoan ni Maria? Nga nothing is impossible with God. Kung ang Ginoo gani mo yung musulti, mahimo gid na. Di gid na mahitabo nga mo ko, unsaon butaon? Nangalitan ron moingon ang Ginoo, ang inyong balay masunog, pero maunay imong grasya nga madawat karong tuiga. Nya, sagot ka dili. Uy, tubag. Ang imong balay ron iguli nimo masunog, pero mo nay labing dakong grasya nga imong madawat karong tuiga. Tuo ka dili. Huy. Ito na, ang inyong utok mo'y nilihok. Ang utok ba mo'y nilihok? Ano grasya? Kadisgrasya ng sunog, dayabang.
Yabang na. Kani. Paragod ako sa una, adtong tuiga 1995, mo na to'y akong tuig nga magminyo ko sa akong uyab nga purti gin akong higugmaa, purti sa niyang gugmahan ako. Nag-alagad mig simbahan, nindot jud kayo among relasyon. Ning kalit lang og disturbo sa akong kasing-kasing sud sa seminaryo, biyahe ng imong uyab. Naku, ha? Unsa? Unsaon na lang. Pero hikap sa dibito gamay. Pero wa mi magtuan, wa mi maghimoan ng inyong ginabuhat kasagaran. Oh, kanang premarital sex wa na nagamping mi ana pero bitaw kahikap sa kuwato gamay. Nya pagingon gyud nga hila kong mayoy mga 7 gyud to kabuan nga murag magsikog hilak. Hangtod naka-final ko sa akong desisyon, sige Lord, ika mo'y masunod. Ya dili ra ba uyab ray pabiyaan? Pabiyaon pagyud ko sa akong trabaho nga atong panahon na nag-acting na kog assistant branch manager diha sa Land Bank of the Philippines. Nya human ang ako pag yung ginikanan, akong papa half body paralyzed, ang akong maguwang full body paralyzed. Ako'y gaatiman nila tanan, biyaan gyapon ako. Nya wa ra bay laing nangita sa among pamilya, ako ra ba? Ako ra man sa ni-graduate og arang-arang nga kurso. Ang uban, associate sa Marine, akong manghod niya. Sige pang-apply trabaho pag-graduate, wa gyud madawat hangtod naninda na lagisda. Jutay ra makay halin kay kana ra masang bit balde. Suroy ngadto utangon pa gyud. Nya unsay mo sa ligan nimo, mo abaga des kuan, lisod eh. Nya atong panahon na 27, 28 years old na siya. Nya ngadto kuno mga-apply kag kanang Marine nga kanang Marine engineering unto siya. Kinahanglan 25 years old ka. Ug bag-o pa kang mo-apply. Di wa na, lapas na. Na. Ingon ko sa Ginoo, Lord, mao mo jud ka ni, sige, akong sundon. Kinsa may mupuli sa among panginabuhi. Kinsa may mupakaon sa amo. Mo'y pangutana ni Papa, bisag galisod og tabi sa Papa, nguhal-nguhal, siya, kinsa may mupakaon namo. Nga wa naman kay sweldo dito igsuod ni mong seminaryo. Nga wa sa tay kwarta nga iabaga sa imong pag-eskwela seminaryo, kay ikaw may nangita. Purti pa natong lisura. Wa gud mi lamisa, wa mi ref, wa mi TV, wa mi lingkuranan nga kanang gitawag og salasit. Ang ako ganing bintana sa balay, ang karsada, ang nagatubang ras karsada gibutang ag jealousy sa luyo, sako nay gibutang. Tungod sa kapobre, kay naigo mo to among balay sa bagyong ruping, puparihaan ni rong udit ang ruping. Ang akong balay tibok, bungkag yun akong balay, higda ko siyuta, tulo kabuan kay way panday magamit. Ang tutok mo muna ko. Tuo mo na nako agi eh. Kanang pag-atimag pamilya, naagian ko na ngako sang maguwang nga babae, na minyo, ang iya sang anak, ako say nag-abaga kasagaran, kay ang iya sang nabana puryabuyag, naa sa tanang bisyo, gani karon gibiyaan na gid siya, mitipon og laing babae. Upat ka buk ilang anak. So kamao sa kong mukugos og bata, giihian sa kong bata, gisukahan kus bata, kay mutabang sa kong bantay, tabang pa ko gasto. Ang kuwang na lang ako ang paghimog bata. Ug naay mo apply diha, open pa ko for application. Kausa lang ha, kausa. Ayaw, hindi ko ana. Mao na, gituman ako. Naghila ko, pero gituman ako. Ang bunga di ay, ang akong manghod na wa gyud kapasar pag-apply og Marine, pag-apply niya balik, nadawat dayon siya. Ug hangtod karon mao pa nay iyang trabaho. Nya ako di ay dad-on day ko diri sa San Vicente Ferrer aron mga sahaba ninyo nga panood mo simbahan, panood mo, panimba mo, paduol mo sa Ginoo. Di tingali mo kasabot ani karon, pero di adinhi ang dako kay grasya. Muna gipangsulti nako sa mga sakristan, kining ato mga PYCC, mga gwapa kay nang kasagaran di mga babae nako, inday kuanin na ninyo ha, protektahin ang inyong purity, ang inyong virginity.
Ay mo padaan ng hikap-hikap sa laki. Kaya nga naman, magguba na, ihatag na humagkasal. Kaya ako po nang gipaningkamutan sa una. Bisag usahay, masipyat panagsa, pero wagit kalahos. Kaya mo ingon-ingom, duko-duko mo sa sila. Hindi mada pa dito eh, hindi mada. Ako, lagi, hindi mada. Sagdi lang, hikap, ay lang, sagay palabig. Na. Pero, ang punto is, as much as you can, as we can, mupaduol tas Ginoo, maminaw tas Ginoo, musunod tas Ginoo, ug ang isultis Ginoo nato, sama ni Maria, paglipay. Magsupak-supak kay tas Ginoo bisag unsa pa kanindot sa atong rason moingon ginang Ginoo kasamok ba nimo? Alita? Gahapon lang atong sang adlaw before sa gahapon ni cater man ta dinhi pagpa-charge anang kanang mga gadgets. Sus gabaha diri wa makontrol pertig yung daghana why sistema nako di ni madag magpirmi. Nya imong ingnon ay ayaw sa mo pag-charge kay nga ninibag daw ng atong outlet. Sige lang yung di mamiyam tungol mo. Wagi kailan ako. Sige lang yung doktor ka na. Mo to pag human ato pagkagahapon, kini ato mga buotan din mga youth, mga sakristan uban, akong gimiting, nako maghimo katag sistema ikaugma. Mo to gahapon, ilang gihimo ang sistema, gisakripisyuan diha. Nindot na kaayo ang kuan, nindot na kay ang flow, hangtod pagkagabi. Ang tanan, milakaw, nga malipayon, why ni down nga system? Okay kayo. Nakakater silag mga, siguro, nakacharge to gahapong mga more than 3,000 ka mga gadgets. Siguro, 4,000 pag itingali ka mga gadgets. Kay gilimit na nato, usa ka tao, duhalan ka gadget. Pwede kang mubalik, pero muling yan sa kas pinakaluyo. Nana ba, sistema, naminaw, hapsay, na naglingkod, nagtabi, nga, why mo operate sa inyong gadgets, ha? Naagi mo kawat-kawat, ana, nga, badlongon dahil sa'yo, oy, ma'am, dili pwede, ana, di lagi pwede, ilas ang iop, magyaw-yaw ba? Haso, stick to ba, stick to ba? Pero, pamidaw, sad, kay, ang niingong dili pwede, mo ba yung gahatag nimo sa opportunity? Ang Ginoo gani mo mingon dili pwede, ayaw supak. Kaya nga naman, ang Ginoo mo naghimo sa tanan, matud pas atong salmo responsorio, unsa to'y tubag atong tubag? Pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Nya unsay unang gibutang dinhi? Kinsa maning hari sa himaya? Iya sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ato pa ang Ginoo mo naghimo sa tanan, siya gyud mo imong dili pwede, di gina pwede kay nga naman kahibawo man siya. Bisan pagpara nimo pwede. Pwede ba na nga ang lalaki ug lalaki magminyo? Pwede? Pwede. Para nato, pwede na. Munang doon na nataroy gitawag og same-sex union. Napaginay balaod. Kay para na to pwede. Pero ang Ginoo mo nahibaw nga di na pwede. Kay kung kamong tanan mag-unay na lang mo, mga matay mong tanan. Kung saan man pagpanganak anang puro laki. O kanasang puro babae magminyo, manganak din na. Ha? Tubag. Kusga. Nya, magtipon-tipon ba mo puro babae? May pag-arimos pari mo tipon. Ay, bisag Madrid, siguro yun. Kaya nga naman, design man according to God's way. Pero mo according to our way, nga mo ingon dayon ng laki, I love him very much man. What's the difference of my love to him and his love to her? What's the difference? The greatest difference, your love to him is against God's way. His love to her is according to God's way. That's the greatest difference. Unsay kalainan sa gugmas pari ngadtos madre o sa gugmas bana ngadtos asawa? Nay kalainan? Na? Wa?
Ang kalainan kay ang way sa Ginoo sa bana ngadto sa asawa kinahanglan magduog mog higda. Ang kalainan sa gugmas pari ngadto sa madre pagbuwag mog higda. Nya moingon yung madre, unsa maning rola Lord? Siya mo ni role nga makapasantos kay mo ni kinabuhi dito sa langit nga ang pari ug ang madre maglagyo, ang lalaki ug babae maglagyo, di na magdog kay dito sa langit wa nay minyoay. Wa nay minyo dito sa langit, pulos na lang ta mga managsuon samas mga anghel. O, di ba? Mo na ikakita nyo nako nya kita sa musmadre siya nanang mga anghel ay. Sus, nakitaan mo nyo ng anaog, ng gawas, gikas motel siya, nagyawa-yawa ang mga anghel ay. Ana, pasabot, nagsupak-supak. Nagsupak-supak. Lingian na imong tupad. Lingian. Inaunsa man ka, yawanon o anghel? Pangutan na. Masinupakon ka o masinugtanon? So mga igsoon, kung maliwat lang ta ni Maria, congratulations, kay magbaha ang grasya. Dinis atong parokya, mahog man tingalig murag panghambog, pero ako man sa ning feel nga di ni panghambog kung dili testimony. Naningkamot gyud mi dinhi gikan nako og sa nag-abag nako, naningkamot gyud nga maduol og mutuman sa Ginoo. Daghan ako sa akong kauban dinhi, akong na pasakitan og sulti. Dili tungod kay naglagot ko nila, kung dili naluoy ko nga di gyud mutuman unsay gustos Ginoo. Sama ng pamakak. Naagi ako makauban dinhi mga bakakon gyud kaayo. Kana bang ilad-ilaron ko. Kana mga pulong bitang mingon, ay lagsabang pader ha, ay lagsaba. Pero violation, magkunayib ni sila. Yang masakpan gid ako ang mga glimpses ani, musugo dayon kog sulti, managduko na sila. Mao na inigabot na sa panahon nga mangaon mi, palayo gina sila nako. Kay di sila makatun sa pagkaon kung duol ko nila, luod kay kog naong para nila. Mupaduol ra gina sila kun wa na ikabayad sa kuryente, nanay bayran na sa eskwelahan, palitan nag laptop, nangaguba, duol kay sila nako, pader. Pero inig panahon sa pangaon, kanang snacks, ila kong biyaan. Mao sa nausahay kita, panahon gani sugo sa Ginoo, mupalayo ta sa Ginoo, panahos panginahanglan mo duol ta niya, samok ta para sa Ginoo. Samok. Ang gusto sa Ginoo, sa hirap at ginhawa, kuyog ta. Ug tagbaon ti ka. Because I own everything you need. Nothing and nobody can provide you anything except me. Muna'y gustong isultis Ginoo. Muna si Maria, ang iyang tubag, suluguon ko nimo Lord, himua diri kanako ang imong gusto. Nahimo des Mariang agianan sa kaluwasan. Oo na siya. Sige na, nindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, nagauban kanato ang Dios isip anak ni Maria nga atong manluluwas. Busa, uban ni Maria, muingon kita, Ginoo, dali ayaw paglangan. Ginoo, dali ayaw paglangan. Nga ang simbahan sa kanunay magatiman sa mga paginahanglan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Nga ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, magdala og kalinaw ngadto sa kanasuran, ilabi na ni adtong mga nagkabingkil nga nasod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalikdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan.
nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Nga ang mga pagampo sa mahal nga Berhen ug ni San Jose, magtabang sa mga magtutuo, nga mihalina, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Ginoong Dios, umari ka og dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa panabang sa mahal nga Berhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Tambungi Ginoo kining talagsaong sakripisyo aron nga sa among pagsalmot niining misa, madawat namo ang among gituuhan o gipaabot. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kadila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, bantay sa imong Dios nong panalipod, kaming gibusog mo sa langit nong kalanon, himua nga kaming nangalawat, malipay diha sa tinuod nga panagdait. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nong panalipod, divine protection. Mahitabo ra ni kung sama ni Maria ato sang himuon ang atong kaugalingon nga sulugoon sa Ginoo. Atong pasalamatan ang tanang tawo nga nag-alagad nato karon gikan dias gawas nganhi sa sulod. Labi na gyud ang atong mga asherites, mga Eucharistic lay ministers, ang atong lectors, salmista, ang love offering assistants, mga sacristans, ang atong mga IT, nga mo'y nagpahigayon aning ato karong mga TV monitors o recording sa atong misa, ang atong choir, ang couples, no? Couples for Christ choir. Ang naglimpyo sa tong simbahan, ang decorate ni ginahinay, para ba kay mahuman? Unya, ang atong mga nag-offer karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers na sila si Brad Matias o Mrs. Rebecca Baguio and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. So sama sa gihapon, akong gipahibalo nga
manghatag ta og bugas, sardinas ug noodles karong 27 and 28 sa December. Wala pa gitay nadawat nga donation tungod tingalis kalisod sa panahon, pero basin pag liwas sa 25 makadawat na ta. Pero by all means ato gining idayon. So manghatag ta og 2,200 ka 5 kilogram packed rice, 4,500 ka sardinas og 6,600 ka putos nga noodles. Ug namoy gustong i-donate diha, mas maayo. Pahinomdom sad sa inyong edad ko, halad ko, i-submit na dayon. Ug wapa mo kahalad anang inyong edad, ihalad na nas Ginoo. Aron buhi pa mo sunod tuig. Pasalamat ta Ginoo. Edad ko, halad ko, at the same time atong igamit ni sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan o mga kalihukan para sa atong kalambuan. Nya sa mag-charge og gadgets na naman tay sistema gamay. So balik sana magsugod tag charge karong alas 9 buntag hangtod alas 12 unya ang ikahapon mga alas 2 sa hapon hangtod sa alas 7 sa gabi ang charging niya. Sunod lang ta dito sa mga pamaagi. Ang pinaka-importante, duhara ka gadgets kada tawo nya magdagid mo inyong kaugalingon nga extension wire. Amo na siya. Unya padayon tang gidasig nga mopalitag at least one slot sa atong DOPS SBF MM karong tuiga. Ako ginang ipasalig ninyo, basta mopalit mo karong usa ka slot or at least one slot, magbaha yung inyong grasya sa 2022. Unity, prosperity, and satisfaction. Ano siya? Yung kapadiroy, nangaguba man yung among atop. Gusto kag mailisan ninyong atop, hutda nagpalit imong kwarta diri, aron wa na mo'y kanunon ugma. Nya igsunod tuig, makaabot pa man mo ana, di pa man mo mga matay. Daghan kay kagrasya. Anong mura man gid mo magduda? Na di ay imposible Ginoo. Ikaw ra man gud gasulti pa dir. Bahala mo diya. Di gyud mo mutuo, antay lang gyud mo. Maglisod gyud mo maayo. So karon manindog na ta unya atong panalanginan ang naghalad sa ilang edad sa ikhak, no? Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan og kasamahan aron moambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod na panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon o mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi. Pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2021. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na giyod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton karon o sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Berhin sa Santos nga Rosario, Iyampo mo kami. San Jose, Iyampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iyampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo Manalsam kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon uban ni Maria sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.